Tara oh. Gay! Awa, naiko lagi ka, pastor. Iko! Unsa naman pud na? Wag yata ka bula. Nga ano nagdula-dula mga didto nga sayo pa kay sa buntag. Practice gani kog dula no para nailiga para makaapil kog dula sa labunturan. Ay liga pa gilitok ko. May pag magkamok ang tubig didto. Pamina sa kapilino ha. Pasag di itong bula didto. Pagpuyo mas mabunalan ti karon. Karon gwapo kay timpo. Lami kay wali ron ba? Adto ko sa unahan be. Mga igsuon ko, aniya ako para mo guide kaninyo busat uwi ako. Kaya ako'y makaluwas sa tanan ninyong mga problema. Tumo na ako, andam ka mumuluwas sa mga moabot ninyo na mga katalagman. Busa, aniya ako kay para gipadala sa kinahitasan. Ana po ning isa diri oh, nagladula. Kanang iyang gidula-dula dira basketball ug iyan ang gitabang sa ginikanan. Dako na kay nag-agi nirong mataan ni ba? Kambagan ko ni be. Stoy dong, kanay mo giladula ba? Sayo pa ka sa buntag ba? Na sige na kag tira-tira dia. Uy, sa may labot nimo, pastor. Ako ra man ning kinabuhi. Mo ang kinabuhi. Kanang imong gitira-tira og gintabang ka dito ah. Mutubag ko jud ka nako no. Walang ano, mutubag man jud ko. Alang na mo kay baba. Kamong mga batanon ba? Maayo na kay mo mutubag. Wala mo respeto isip sa kapastor ha. Oh, pastor, lagi ka pero atik-atik lang imong pagkapastor. Ako lagi maglagot ng bata ka. Ulating karon ako. Testing nga daw. Nabara yung pastor mo kulata. Ambi ng bula be, ambi ng bula be. Nganong kuha man na imong bula nga dili man imo ani. Yatag naman na dili. Ah, gusto day kag bula. Tara oh. Gay, Awa, naiko lagi ka, pastor. Danghaga pud nimo di makagunit bula. Palagot jud ko nimo ba? Amin tong bula. Unya uli po dito. Tugag madala nimo ng bula. Dili na namo magunita na. Pahawa po diri ah. Bantay ka lang karon ha, kung balik pa ka diri. Sambo day taka tito day. Sumbong nito, wala abot. Bisan pagdalo nimo tong mga papa kuya unsa pa dito, dala diri. Tito, tito, tito. Unsa naman pud na? Tito, gibastos ko pastor dito ba kay wag yata ka bula. Nga ano nagdula-dula mga didto nga sayo pa kay sa buntag. Practice gani kog dula no para nailiga para makaapil kog dula sa labunturan. Ay liga pa gilitok ko. May pag magkamok ang tubig dito. So mangkat dito eh. Pati ikaw di ka mulabon sa kuha. Pamina sa kapilino ha. Pasag di itong bula dito. Pagpuyo mas mabunalan ti ka karon. Ambot nimo dito eh. Di man ka mulabon sa kuha. Kanindo sa timpo diri ay. Kuya, kuya. Oh, unsa man prino? Kuya, kuha ra ko ng bula dito ah, kuya kay di man mulabon si tito sa kuha. Kinsa na nagkuha sa imong bula di ay? Wait, lain niya si pastor. Pastor. Puti kamay si pastora ni. Pati ako mangun di tripan. Tayo sa kuha ron. Tara ya. Asa man? Tara. Diyan ka kaya libuton ko na. Kulating jud ka sa akong kuya pastor. Karon lang ka. Daghang tao diri oh. Oy, oy, Gibastos nimo ko mangod ba? Yate tong bata to mantas man ito kuya.